impormasyon nga angay hibroan mga isyu nga kinahanglan aksyonan. Ini pagtitirukon nga nagpapahamtang ipinagihan programa Agenda Hautso Tikang Philippine Information Agency Eastern Visayas. Igpapalangat tayo ang mga Agenda Hautso nga napapanahon ngan sadang pagdadon Eastern Visayas Habagong Pilipinas. Ini ang iyo agenda. Halinyada han mga balita. DPWH 8 nagdudumara-nahin preparatory works sa San Juanico Bridge. Mga bidding contractors ginpapailarom high valuation. Sobra 2,000 nga mga residente han Northern Samar nakatagamdam han walang gutom program han DSWD. Doctors to the Barrio nagpakita han eradikasyon ha public health ngan katumanan han universal healthcare han gobyerno. Bago nga headquarters han PNP Samar nagpahitaas han law enforcement standards han kapulisan. Mga alkalde han Leyte mapasalamaton han patient transport vehicle nga igahatag han gobyerno nasyonal. Mangirisda nga nawawarahin tulo ka adlaw ha ka lalawdan malinang puson nga nasalbar han provincial DRRM office han Southern Leyte. 37th National Disaster Resilience Month ginobserbaran ha Borongan City. Haratsada Balita Kadiwa Program dako ang bulig ha farmer and fishery sector han mga burbungto. Hapag surapo han pagkalat han fake news, Police Regional Office 8 nagdumara hin Anti-Fake News Consultative Forum. Wanted persons tikang han tuig 2005 nadakop hakat Balogan Police Station. Han News and Information Center, sobra na mil nga cargo trucks, fuel tankers, nakatakamtam han libreng sakay han Task Force San Juanico. 2025 search for outstanding volunteers ngan Bayanihang Media Awards ginlansar ha Iloilo City. Mga detalye hanaton mga balita masunod na. Maupay nga oras mga sangkayan niya na ika-26 nga edisyon ng Agenda Hautso. Damo na naglabay pero padayon ang amon pagpapadangan hin mainungdanon nga impormasyon. Ako si Frederick Humeres. Kaburubot nga na ang tuig 2025, sanglit damo nagihapon nga mga programa nga aktibidades ang gipapangunahan ng iba-iba nga mga ahensya ng gobyerno nga nabot nga hini ang Agenda 8 in nagbabantay para maihatag ang pinakauri nga impormasyon ngan balita hini nga mga aktibidad. Ini Steffi Liborios. Ano pa man ang panahon, maano pa man ang sitwasyon, amon tatalinguhaon kada simana nga pagpadangat hin mahinungdanon nga mga sumat, mas pinakusog nga pwersa hin mga tagapagpasamwak. Padayon kami ninyo mahibapatian ng makikita Facebook pages han PIA Eastern Visayas. Ako, AJ Espinosa. Hamas pinakusog nga pwersa hin mga tagapagbalita tikang ha mga probinsya han rehiyon ngan hamas pinahaluag nga pagpadangat hin impormasyon ngan solusyon amon ginahatag dinhini nga programa pinaagyan amon mga kasugbong Radyo Pilipinas Kalbayog, Radyo Pilipinas Sugod, ngan Radyo Pilipinas Borongan. Ini hi Jane Sanyanugay, ini an iyo Agenda Hautso. Agenda Hautso. DPWH 8 nagdudumara-nahan preparatory works han San Juanico Bridge. Mga biddings contractors ginpailarom han evaluation. Aden report ni Sol Alarcon han PIA Eastern Visayas. Kumupagtuman ang kamanduhan ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. nga regmiton ang retrofitting o paghingayad ng San Juanico Bridge. Nagdudumara na yan ang Department of Public Works and Highways o DPWH din na aton rehiyon hin mga preparatory works sa tulay. Ininsamtang ginuhulat nira ang pag-release ng pundo tika ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC nga ginalutaga para ang inisyal nga paghingayad ng tulay. Ha press conference nga ginbuhat ang DPWH Multipurpose Hall Government Center, Palo Leyte, iginpahayo DPWH Regional Director Edgar Tabacon nga ginbubuhat ni Rania Tanan para makagtuman han deadline han Disyembre yan nga tuig. Ito yung passive total shoring of the bridge in preparation for the Gilda retrofitting.
Ang inisyal nga ginalutagahan gobyerno nga matikang nga NDRRMC inaabot nga tanan 520 million pesos. Gindudumara na liwatsyonahan ahensya ang evaluation ha mga posibleng nga magiging mga contractor hantulay. Igin patapon ni Tabakon nga pag-abot ang Disyembre tatalinguhaon nira nga makakatabok na hatulay ang mga bihikulo nga naaboting 15 tonelada ang kabugaton. Tika nga PIE Eastern Visayas, Sol Alarcon, ini ang iyo agenda ha-8. Sobra 2,000 nga mga residente han Northern Samar nakatagamtamhan walang gutom program han DSWD. Ang reporting gahatag ni Eileen Diaz han PIA Northern Samar. 2,804 nga pamilya ang benepisyaryo sa walang gutom nga programa sa DSWD tikan sa ginimplementar ang programa sa tuig 2024. Ini ang nahibaruan kan Mr. Joshua Pachoco, ang walang gutom program focal ng Community Engagement Coordinator sa nasabing nga programa durante sa radio program maging kondukto sa Philippine Information Agency Northern Samar. Ang katuyuanan sa programa mao nga masolusyonan ang involuntary hunger o simply ang kagutom sa pamilya dida sa komunidad. Subay san palisiya ang kada benepisyaryo makakarawat sin kantidad 3,000 ka pesos nga pagkaon kada bulan pinaagi san EBT o Electronic Benefit Transfer Card kundiin ginsusulod ang kantidad nga 3,000 san mao nga card nga mao ang basihanan san pagkuha san food items san benepisyaryo. Yaon accredited nga tindahan ang magsusupply san food basket o food package nga aprobado san DSWD. Pagkaon nga kinahanglan masubay san ginpapatuman nga direktiba san kantidad 3,000 nga maoan 1,500 para sa Go Foods, 900 para sa Grow Foods, ngan 600 para sa Glow Foods. Sayo san kondisyones san programa nga ang kada benepisyaryo in maatender sa nutrition education session kada bulan kundi sira gintututduan matungod sa nutrisyon nga ginpapahamtang san bihasa nga barangay nutrition scholar nga nag-agi liwat sin training. Ang diri na atender sa nutrition education session, diri liwat makaka-claim san kanra walang gutom benefits. Nahibaruan liwat nga ang pagpili sa benepisyaryo in base sa listahanan National Household Targeting System for Poverty Reduction naging kondukto sa PSA sa tuig 2018 ngadto sa 2019 nga gin-validate, gin-verifikar sa DSWD. Kaudganan nga benepisyaryo adton senior citizens, persons with disability, solo parent nga adton diri api sa 4Ps. Adi ang sugad ni Mrs. Lilia Asibar, 29 anyos, taga Barangay Bantayan, San Roque, nga sayo nga benepisyaryo san walang gutom program. Yagan sini na walang gutom kay nakapakabulig. Kaya di na kayo magbibinaylos daan pa kay may naman nagsira. Kompleto naman doon. Di, kwarta na lang, babalyo na naman sa iba man, nabaralyo naman sa balay. Tika sa Philippine Information Agency Northern Samar, Eileen Alason Diaz para sa Agenda Ha-8. Dr. Stoda Barrios, nagpapakita ang eradikasyon ng public health ngan katumanan ng universal healthcare ng gobyerno. Ang report ihatag ni Jasmine Kate Agosto ng PIA Leyte. Hangaran ang pagpapatuman hin kadugangan nga serbisyo medikal para mga nanginginahanglan, matinaw nga dedikasyon ang ginpapakita ha trabaho han mga Doctors to the Barrios o DTTB nga ginpadara, tikang ha magkadurdilain nga mga lugar han Pilipinas ngan hiya mga bungtohan reyon 8 nga may limitado nga kagamitan ngan hirayo ha syudad. Ha pangungunahan Department of Health, ini nga inisyatiba in agud mas igpahirani pa ang pagpadangat hin serbisyo agud makalikay hin perwisyo ha katawhan. Sugad manan usa nga DTTB nga hay Dr. Remelaki Cui, taga Cebu nga nakatokan na yan na haabuyog Leyte, inwaray ini pag-alang nga bumaya ha lugar nga iya gintikangan tungod maiha na niya ginhingyap ang sugad nga karera nga makakakabot hinhulos nga universal healthcare parahan nga tanan. Yung 50 pesos na pamatay,
magmamatter talaga yun. Kasi walang laboratorio doon sa RH1. Oo. So yung pasyente, pag pinalaboratorio mo, magpo-consider ka talaga kung ipapalaboratorio ko ba or bibigyan ko na lang ng gamot. In my heart, public health talaga yung gusto ko. So kahit saan man ako mapunta sa Pilipinas, babalik at public ako sa public health talaga. Pero labot pa man ang era pagiging anda mapagbulig, nahangyo naman ni Dr. Floril Marisa Loma nga nakatoka na yan nahato nga Leyte, nga unta madugangan gihapon hin pondo ha era lokal nga pamunuan, agud maprioridad ang pagpatukod hin medical nga laboratorio, maka-availhan mga esensyal nga kagamitan, ngan masiguro good ang dekalidad nga serbisyo nga era mayahatag ang mga mulupyo. Here in Tumaco, we don't have a clinical laboratory. So CBC, blood chem, fecalysis, urine, wala po yan talaga dito sa Tunga mismo, kahit private, wala po. So, ang patients po namin, kailangan nilang pumunta sa nearest town, which is Carigara or Baruco, so that they can avail those laboratory services. So, and when I first got here, syempre yung nagpapacheck up sa akin, mga patients po na mahirap po, di ba? Most of them, mga mahihirap. So, yun yung struggle ko, kasi pag for example, lab request, konti lang yung bumabalik with results. So, konti lang yung nagpa-follow up kasi most of them, di talaga pinapagawa ng mga nire-request. But eventually, ngayon with different programs such as MaIFIT, mas nag-improve na po yung quality ng services namin. Haluyuhan mga sakripisyo ang DTTB, dako naghihapon ang pasasalamat ng mga benepisaryo hini parahan mas madali nga pagpahimulos tungod may ada abilable nga doktor ha era barangay ngayon pwede nala madaupan ngan di rin na kinahanglan bumiyahe pa ha syudad. Tika nga Philippine Information Agency Leyte, Jasmine Kate Agosto, ini ang iyo agenda ha 8. Bago nga headquarters han PNP Samar nagpahitaas han law enforcement standards han kapulisan. Ang detalye hini ihahatag ni Ronald Roma han PIA Samar. Opisyal nga ginabrihan ng Samar Police Provincial Office o SPPO ang irang bagong headquarters sa Barangay Pupuak at Balawan City, Samar ang Hunyo 30, 2025. Ang nasabi nga seremonyas ang gintambungan ni Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III ng Samar Governor Sharian Tan nga nagpakitan makusog ng suporta tika nga pareho nasyonal ng lokal nga leaders. Sumalak ang Police Colonel Antonito Eric Mendoza, SPPO Provincial Director, ang bago nga gin-inaugurar nila nga building in kaparti ang bugos nga nasod nga paningkamot nga maging standardized ang mga pasilidad ng kapulisan. Pagsiguro nga ang mga opisina ng probinsya nga municipal in nakakatuman ng modern standards. Ang bagong headquarters inbubutang ang pahin mga gamit sa opisina ug sa nibugos nga maokupar mga 180 nga mga tauhan nga nagsiserbi como sentruhan pagmando ng pagdumara para ang sobra miling nga pwersa ang pulisya ang SPPO. Pwede gihapon ini magakomodarin mga mobile nga pwersa nga nasyonal nga suporta nga unit sugad ang SOCO, SPG nga CIDG. Ginklaro naman ni Mendoza nga waray bayayan daan nga kampo kundi ginpabilin ini como extension. Na yung bagong PPO natin ay patunay na maganda yung samahan dito sa Samar PPO with the local government. And then, niremind niya kami na itong natin dito, luma nating SPPO will remain as a camp of the PPO kasi originally po talaga sa police ito. And nandito po yung firing range natin. So, isa po kasi sa core pillars niya yun na sinusunod namin. So, masaya po siya kasi sa parang very nostalgic po kasi yung visit niya after how many years nakabalik siya dito. So aside from the resources, he is very willing to support. Magsabi lang daw po kami, mag-request kami. So itong mga request natin na ito for other facilities, equipment, idadaan po natin to through channels. So from the provincial office to the regional office, papunta po sa kanya. Ang bagong headquarters ng SPP yung gintindog ng gimpondoan ng Department of Public Works and Highways na suporta ang gobyerno probinsyal ng Samar. Ika nga PIA Samar, Ronald Roma, ini ang iyo agenda ha 8. Mga alkalde yan Leyte, pasalamaton han patient transport vehicle han ihahatag han gobyerno nasyonal. Aden report ni Ali Torres and PIA Leyte.
Dako at pasalamat ang pipira nga mga munisipyo probinsya ng Leyte ha nakatalaan nira makarawat nga patient transport vehicle o ambulance hangara ng pagpatuman han sadang ngan di kalidad nga serbisyo panlawas sa mga katawan. Para habungton lapas Leyte nga may ada tayaw nga barangay ngan harayo ng hospital ang pagamay ada in patient transport vehicle inda ko kaupay an mahibubulig ga irang mga kabaranggayan. Labot la pagdarahin mga pasyente nga to hospital nagagamit gihapon ang PTV durante mga emergency o pagrespondihan mga kalamidad. Once nga ma-deliver na ini nga lapas o makuha na namon, makikipagsumpayan lot akong aton EBC Presidente Gloria Tijume para na impormaran lot ang kabaranggayan nga diri na mag-alam na magkukulang ang aton PTV ang makakapagserbisyo ang mga kabaranggayan kaya din na lot yung usa ang makakabulig para ang gulot ng lapas. Habong to naman ang tunga Leyte at pinakaguti nga munisipyo hariyon in maiha na nga naghihingyap hingkadugangan nga PTV era lugar may tungod nga ni indiri akos nga maaltugaan him budget han ira LGU tungod ang kakulangan ha pundo. Haluyo ang kagutian ira munisipyo may ada paghihapon mga barangay nga ira nasasakupan nga apartara highway sanglit nanginginahanglan hingkaangayan nga sarakyan hatak na hin emergency ngan pagdara ha hospital. Matagal ko nang ni-request yung ambulance na yan because in our municipality, yung mga ambulance, though we have already 4, some are already dilapidated. So, with this acquisition of the new ambulance, that would be a very big help to us to fast track our services, especially those who are in need of medical transportation to the hospitals. Malaking tulong yan para sa amin. Ginahatag ang gobyerno nasyonal ang mga PTV ngadto ha mga munisipyo hilabi ato na ada 4th and 5th class municipalities para hulos nga makabot ang universal healthcare para nga tanan ngan bulig gihapon ngadto mga LGU haluyong ang serbisyo medikal ing kaparti na han decentralized function nga napagpatuman ni mga programa panlawas in aada na ha mga kamot han lokal nga pamunuan. Tika nga Philippine Information Agency Leyte Alet Reyes ini ang EU Agenda Hautso. Manginisda nga nawarahin tulo ka adlaw hakalalawdan maninang puson nga nasalbaran Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office han Southern Leyte. Aadin report ni Loloy Salazar han PAE Southern Leyte. Malampusong naluwa sa taga-provincial Disaster Risk Reduction Management Office si Leon Riquizo, taga-Cumbado, Maasin City, ang mangingisda nga tulo na kaadlaw wala makauli gikan nanagat pagka Hulyo 8. Sumala pa kang Dani Atienza, Provincial DRRM Officer, nga wala gyud niya long-e pagmando ang iyang duha ka mga sinaligan nga search and rescue personnel. Sila si Mario Obligado ug Rodel Costillas sa pagpangita sa maong nawala nga mananagat gunad pa sa unang adlaw pagkahibaw niya sa maong hitabo. Sa ikatulong adlaw, Hunyo 10, bisan pa man baloron nga kahimtang sa dagat, subling gipagasolinahan niya ang Sea Ambulance. Balig 200 ka litro sa laing adlaw na sa pagpamasin makitaan ang nawalang mananagat. Tuod man niya na pagkaudto, nagbunga ang ilang paningkamot dihang nakitaan ranila si Leon sa kalawrang tungod sa limasawa ug makrohon. Naglutaw-lutaw ako sa buya o kamburan sa pasol nga maoy iyang giabyan. Gidala dayon nila siya sa City Health Unit sa Barangay Cumbado ug dito sa sitio siya gipakaon. Unang kaon niya human milabay ang sobra sa 72 oras nga lutaw-lutaw sa dagat. Samo ray kinaon. Gitsik gilayon ang iyang mga vital signs ni Dr. Gilby makabuhay og sa mga nurses sa CSU ug nasuta nga pulos kini maayo. Sa iyang asoy si Leon 59 anyos minyo may duha ka anak. Mingon nga sa iyang pagpanagat kusog ang dagan sa Pambot rumbo dapit sa Limasawa ug kalit nga mitakilid kini sa tuo nga bahin dihang mihapak ang bawod. Usog dagan Pambot. Ya. Ang pikas kuhaan katay tulog, ang pikas bitaw. Nalapot na ang grupong. Yapak, sa kumahon nila. Segunda, ho? Oo. Matay ni Upo. Jangan pa Pambot. Mau na yung manaksi. Bago kay Mount, nakadalit lang sa pong. Gila mo na yung pong? Oo, okay. Okay, una man lang po ko. Sus. Mga naglaak.
Punto kamburan sa imong pasol. Kamburan. Amo ito po. Dako man ako. Dili lang ko na po. Oo, kamburan na sa dok. Dako man ang kawajan. Ang po nga kamburan, pina 6 dalawa lagi. Kamburan buya. Buya. Ya, masa macam na daw. Wa ka bubugot pambot. Di wala. Mo to kay wa mo timbuan pagka timbalik ako. Oo. Si awal pagpunta. Di sa mga nadapit sumurang loud na ito po. Paano masawa? Masawa lang to kaya anak. Anak pagka mga alas 3 no. Alas 4. Mga alas 10 sa Untag. Bali kuana Martes. No. Martes July. Martes nga pagka magpili ka gabi kas laon no. Balik 72 hours na kapin. Walang taon. Palis naman. Oo, 72 hours. Padayon siya naglutaw-lutaw hangtod nakitaan sa duha ka personay sa PDRRMO. Laon section. Nakitaan ka nila Mario. No. So na, dito sa dapit. Wakan sila kay laraway. Mas kao ko. Ito sila ko kahoy ka dato. Tani arong mura, di ko bunan. Ito ako kikamay. Dingit ko pagwardeo. Okay ko ang saro. Terus yo kao. Daw lagi balik. Hindi ba na sa ilo nagibalik sila? Yeah, okay. Kami saro. Gikan sa pagka-home mo dapat pagkamay mo sa sarok 72 hours unsa may mong gibuhat ano kang ginumbay do ano mo lahat tayo Wah. Tidak ko kung kayaw paliguro. Asa to pa for at ko dito. Wa kay ano sa soap kay may soap mga tinang dagat. Lagi na kita. Asa ko pa for at ko dito. Mabunol mo ka. So. Ay mong kaon. Sa may mong sustenance. Sa mo pa dagat. Si Leon Riquizo nga nahinabi nilang Bong Pidalino sa PIA ug Danilo Atienza sa PDRRM officer. Dako ang iyang pasalamat ngadto sa Ginoo kang Atienza nilang Dario ug Rodel sa Sea Ambulance ug sa tanang mga mananagat nga way puas usab sa pagtadla sa kalawlan bisan pa sa madag-umong panahon pamasin siya makaplagan. Gikan sa PIA Southern Leyte, Loloy Salazar alang sa Agenda Haotso. 37th National Disaster Resilience Month ginobserbar Borongan City. Adin report ni Samuel Candido han PIA Eastern Samar. Ang City Government of Borongan hapangungunan ni City Mayor Jose Ivan Dayan si Agda pinaagian opisina han City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRMO nga pinamumunuan ni Engineer Jaime Boses inakiduyog ang pagselebrar han National Disaster Resilience Month nga gimbuhatan Hulyo 8 dito sa Borongan City Plaza, Borongan City. Didan iya opening remarks, nagsaringhi Engineer Boses nga ang pagsalain-orog ang Disaster Resilience Month in pahinumdom hiton aton mabaskog na commitment nga maging mas preparado kita nga iton aton mga komunidad hin pag-atubang hiniba-iba nga mga kalamidad nga naabot hiton aton probinsya. Nagdugang pa yung pagsaring ni Boses nga kaupo daman hini ang pahinumdom nga itong resilience hindi rila trabaho no sa nga ahensya ini ang kolaborasyon nga nagtitikang hiton aton panimalay, eskwelahan, opisina ngang komunidad. Ang nasabi ng okasyon ang gintabungan ni Mayor Agda. Dila niya mensahe, ni Mayor Agda ay nagpahayag ang iya hulos nga suporta. Naghatag naman ng mga mensahe ng suporta ang mga head ng representante ng mga line government agencies kung in kaso may ada mga panitabo nga mga kalamidad. Ang mga government line agencies nga naghatag ng era mga suporta among Philippine National Police o PNP, Pinaagihan City Police Station, Philippine Army o PE, Pinaagihan 63rd Infantry Battalion, Department of Interior and Local Government o DILG, Pinaagihan City Local Government Office, Bureau of Fire and Protection o BFP, Philippine Coast Guard o PCG,
Department of Education or DepEd, Pinahagian Barungan City Division, Department of Social Welfare and Development, Pinahagian City Social Welfare and Development Office, nganang Chairman ng Disaster Risk Reduction and Management, hansang kunang panlungsod nga SP member Fritz Uy. Samtang kauman ang programa, nagkamayada naman Disaster Risk Reduction Management Seminar nga pinarpartisiparan han sa 61 nga mga barangay han siyudad ng Burungan nga kundiin pinangungunahan han CDRMO. Ikan nga Philippine Information Agency is in Samar, Samuel Candido. Ini ang iyo agenda. Misaka na sa 140 ka kaso sa hand, foot and mouth disease o SFMD ang naitala sa lungsod sa Nabal gikan sa buwan sa Enero hangtod Hunyo ning tuiga, sumala ni Dr. Ralph D. Bueno, Municipal Health Officer sa Rural Health Unit sa lungsod. Sa unang 2 ka semana pa lang sa Hulyo, may dugang 20 ka bag-ong kaso ang na-report. Ang labing apektado sa mga sakit mao ang mga bata nga nag-edad og 1 ngadto sa 4 anyos nga gilangkuban sa kadaghanan sa mga kaso karon. Notify na mo si Mayor. Sa tunga kon? Notify na mo si Mayor. Hand, foot, and mouth disease. Last week nag-conduct mi og emergency meeting through Zoom meeting lang. Kay emergency man na-inform na to si Mayor Ana and ipalihok gid niya dayon ang kanang atong mga kauban sa LGU. For example lang ang Nabro, sila ang nakatuka o ang MHO nang nakatuka sa disinfection sa mga schools, both in public o private na mga schools. So sa pagkakaroon may at mga kanana ang kanana ang mga schools na na-identify na natatipito ka schools na Padayag ni Dr. Bueno nga samtang kaniadto sporadic lamang ang mga kaso, karon klaro na ang pagsaka niini ug may posibilidad nga motakod na kini sa pila ka mga barangay. Ang mga barangay sa Agpangi at Tipolo ug Talustusan ang gilang adunay pinakataas nga ihap sa kaso. Dili lang kini limitado sa mga tunghaan apan pati na usab sa mga panimalay. Tungod niini gipahibalo na sa RHO ang lokal nga panggamhanan o nagpatigayon og emergency Zoom meeting uban ni Mayor Richard Espina ug mga opisyal sa barangay. Gisugdan na ang disinfection sa 7 ka matunghaan pampubliko pribado nga identify nga adunay mga kaso sa SFMD. Gihangyo ni Dr. Beno ang maginikanan sa pagmatmon ug mag-report dayon sa health center kung makabantay og mga sintomas sa ilang mga anak sama sa hilanat ug pula-pula nga mabutoy-butoy sa tiil ug baba. Gidasig usab ang publiko sa pag-isolate sa mga apektadong bata ug palikay sa pagpadala kanila sa eskwelahan ug daycare center. Itong tulo nako kang i-mention. Okay. So muna akong giawag ang mga ginikanan no nga labi na sa kadtong naay mapansin din sa ilang mga anak regardless of age nga mo turo or maghilanat daan ang bata murag luyag yun na after a while pila ka adlaw o sa kaadlaw duha man ay moturok nga mga kanang gitawag nato nga luas-luas flat nga luas-luas sa baba, flat nga mga butoy-butoy siya pero medyo flat pa primero mamula. Asa man moturok na siya, Dok? Aside sa baba? Una siya moturok sa anyod sa kanang ang tiil ya mo saka baba. Okay, so pwede mo dayon mo report sa inyong pinakadoon nga health center sa atong bisag sa atong BHW kaya atong BHW barangay officials no. Atong mga BHW sila mga mo report po sa atong nurse nga mo check up na sa bata. Pwede rin lang atuon sa balay. Naandam na usab ang LGU sa paghatag og emergency medicines nga gipalit na og giprobahan sa mayor aron matabangan ang mga apektado ug mapungan ang mas paspas nga pagkuyanap sa sakit. Ipasiyog daw usab ang pagpadayon sa hand washing ug paggamit og alcohol-based hand sanitizers ilabi na sa mga tunghaan, merkado ug uban pang pampublikong lugar. Ang Rural Health Unit padayon sa ilang monitoring ug contact tracing aron mapungan ang dugang pagkatap sa SFMD sa komunidad. Gikan sa Philippine Information Agency Biliran, Rodrigo Victoria, kini ang inyong agenda hautso. Ratsada Balita! Haratsada Balita, kadiwa program dako ang bulig of farmer and fishery sector han mga burubungto. Hapag surapo han pagkalat han fake news, Police Regional Office 8 nagdumarahin Anti-Fake News Consultative Forum. Wanted person tikang pahan tuig 2005 nadakot mismo Hakat Balogan Police Station. Ini ang mga report Haratsada Balita, masunod na. Ratsada Balita!
nagabulig ang mga ordinaryo nga parag-umangan mga isda ang kadiwa market ng mga burubungto. Ha munisipyo ng Carigara, probinsya ng Leyte, dakuan pasalamat ang pipira nga mga magkarinda produkto ha agrikultura, mga small business enterprises ngan local entrepreneurs ha pagkamay-ada kadiwa Carigara nga nagahatag ira hinigayon nga direkta may baligyan ira mga produkto ngadto ang mga konsumidor. Tigangan mabrihan ang kadiwa hinihini nga bungto, hinay-hinay nga nagtikadamo ang mga magbaraligya nga naapi para makagbaligyahan ira kada tag sa produkto. Baligya mga kadiwa markets ang presko ngan barato nga mga utanon, mga prutas, mga duma, mga produkto ang dagat, mga local delicacies kaniba pa nga mga produkto nga himuhan mga local entrepreneurs ngan magnegosyo. Sumalakan Island Breyer usa mga magkarinda suludan kadiwa Carigara. Ang pagkaaday kadiwa market era bungto indako an ibubulig haguti nga mga magtarinda nga mas dumurodako ang kita ngan makasiguro patas nga merkado para ang ira mga produkto. Nakabulig ang mga farmers kaya di pa nira mga produkto, di naman nira na babalik ang mga market. Nadudunot na ira mga pan. At least din nga tanan ira mga tika nga ira mismo mga bungsaran o ira mga bakuran. Nagkagaada ira income. Adlaw-adlaw nira nga mga kabuhi. Ang lamang kadiwa hindi nila usa nga merkado, kundi usa ini nga importante nga koneksyon nga ginahatag ang gobyerno nga nagpaparig-on han mga lokal nga negosyo nga nagpapabaskog han lokal nga ekonomiya nga nagagat gihapon na sustainable agriculture kundi in kadam-anan mga mulupyo ang mga komunidad na nakadepende. Pinaagi ang pagsuportan kadiwa nakakabulig ang mga komunidad hamas pa nga pagpalambo han lokal nga mga ekonomiya. Tiga nga Philippine Information Agency Leyte para Ratsada Balita ini Alit Reyes ini ang iyo agenda hautso. Ratsada Balita! Kaparte, hangin duduso, han buhatan ng Philippine National Police, yanaan pagsurapungan pagpaundang, han pagsarangan mga fake news o peke nga impormasyon nga dakuan kadautan nga naihatag ganahan mga komunidad. Mahitungo din nagdumaran Police Regional Office 8 hin Anti-Fake News Consultative Forum para han mga hepehan pulisya, mga information officers, han mga istasyon han pulis nga niba pa nga mga opisyalis han PNP. Panuyuhan gindumara nga consultative forum amo ang pagsurapo han pagkalatan mga fake news nga antipaunano ini pagtagdong nga diri na humilapad pa ang pagpatsarang. Sumalakan PRO 8 Regional Director Brigadier General J. Kumigad, dako ang epekto hairan pagkalatin fake news nga posible makadaot han ira mga ginihimo nga operasyon nga pagpatuman han mga balaod. Sumalapakan Kumigad, maihan na nga ginkikilala nga may dako nga papel ang social media platforms sa pagpadangat hin mga impormasyon kundi haluyong nga bahin ini nagagamit gihapon ha pagpasarang hinsayop nga impormasyon. Nan usahay tinuyong nga pagpasarang hin mga sayop nga impormasyon. Dapat mapanuri sila palagi. They should be also equipped. Gaya nito, nagkaroon tayo ng forum na ito purposely to combat these fake news that we have. Not maybe to eradicate it gradually, but and eventually mawala itong fake news issue. Tika nga Philippine Information Agency Eastern Visayas para Ratsada Balita. Ini May Viban, ini an iyo agenda hautso. Ratsada Balita! Usa nga wanted ni Ayas Eke, 43 anyos, ang nadakupan kat Balogan City Police atong Biyernes ng aga Hulyo 11, 2025 ha police station samtang tikuhahin police clearance. Naging wanted ang mao nga suspect tungod ang qualified thief nga kaso tikang pahan tuig 2005 nga may 24,000 pesos nga piyansa. Ang pag-aresto ay nagsunod ang sakto nga mga pamaagi, lakip na ang pagpahibaruha iyahan iya mga katungod ha ilaruman Miranda Doctrine ng RA 9745. Ginproseso iya nga turn over a korte. Gindaya naman ni Police Lieutenant Colonel Daryl Chua, Chief of Police ng Balogan City Police, ang madagmit ng professional nga aksyon han team. Gintagan niya hindoon nga waray tawo nga labawhan balaod ngan gindayawan ira pagbantay durante han rutina nga mga pamaagi. Ikaw nga PIA Samar, ini Jesse Gabon pa para Agenda Ha8. News and Information Center! Balita, tika nga News and Information Center, han PIA Eastern Visayas. Soba mil nga cargo trucks, fuel tankers, nakatagamtaman libreng sakay, han Task Force San Juanico. 2025 Search for Outstanding Volunteers ng Bayanihan Media Awards. Ginlansara Iloilo City. Ang detalye hini nga sumat, igahatag ni Neil Lupido. News and Information Center!
Masobra namin nga cargo trucks ng fuel tankers ang nakabenepisyo han libreng sakay nga inisyatibo han Regional Interagency Coordinating Cell 8 Task Force San Juanico Pinagyan Office of Civil Defense 8. Sumalahan OCD-8 ang RORO o Roll-on Roll-off Diesel naghahatag in libre nga serbisyo para makatabok dayon hatakloban ang mandahihan nga rota ang perishable nga essential commodities o madali madunot nga kinahanglanon nga mga produkto, krudo nga construction materials. Ang RORO diesel ay naghahatag in serbisyo nga makatabok gihapon ang government assets para masiguro nga diri madidilatar ang mga serbisyo publiko nga mapadayon ang mga proyekto labi na ang paghingayad han San Juanico Bridge. Ang libreng sakay in 24/7 nga nag-ooperate ha paningkamot nga masiguro ang padayon nga pagpadangat han pangunang mga serbisyo ha mga komunidad. User Information Center. Halayan niya sumat, opisyal na nga ginlansar han Philippine National Volunteer Service Coordinating Agency ang 2025 Search for Outstanding Volunteers o SOV ngan ang Bayanihan Media Awards BMA gidahan Hulyo 9 sa Central Philippine University, Iloilo City. Ang SOV ngan BMA duha nga flagship events ha ilarong ang National Volunteer Month celebration kada Disyembre in nanunuyo nga matagan hin pagkilala ang Filipino volunteers nga media partners nga may nugupon ha espiritu han bayanihan nga dako ang naging kontribusyon o amo tay bayba nga development sectors. Gintagan hindoon ni Chief Economic Development Specialist Joyalita Tigres ang kaimportantihan pag-embed han volunteerismo ha adlaw-adlaw nga panginabuhi han mga Pilipino. Gintago siya naman ni US Peace Corps Country Director Margaret Roy ang kakomitido han PNVECA pagpadukwag han mga paningkamot nga voluntaryo han mga Pilipino nga nakaugat ha mag-upay nga relasyon hay kasitawo o gan espiritu han bayanihan. Samtang ginparayaw naman ni Darwin T. Tadifa ang 2021 Search for Outstanding COVID-19 Volunteer and Iadagyaw Initiative o ang Delivery of Assistance and Guidance for the Young Minds, Advancement and Welfare nga nagsasalamin ang karuyag signon ang serbisyo ha komunidad. Hangaran naman ni PI Director General Catherine Chloe De Castro, otro nga nagtangdo PIA Western Visayas Regional Head Cheryl Amor han dedikasyon han PIA Habayanihan Media Awards pagpasamwak han mga istorya han volunteerismo. Nanawagan naman ni PNVECA Executive Director Donald James Gawi ang mga volunteer nga media partners nga umapi hini nga selebrasyon nga nga tuig nga padayon magpaangbit hin mga istorya nga nakakaaghat hin pagkios. Tikang News and Information Center ang PIA sa Visayas ini Lupido ngan ini anyo agenda haot. Update sa mga proyekto, programa nga aktibidades tikang ha mga magkalain-lain nga ahensyahan gobyerno. Iyo may babatian ha kaagio ha agenda haotso. Kaagio ha agenda haotso. The Philippine Statistics Authority Regional Statistical Services Office 8 or Eastern Visayas will report the inflation rate in Eastern Visayas for the month of June 2025. The regional inflation rate or the change in the average prices of goods and services in Eastern Visayas increased to 0.7% in June 2025 from 0.4% in May 2025. However, this was lower compared with the 4.0% inflation rate in June 2024. Moreover, the regional inflation rate was lower than the national inflation rate in June 2025 at 1.4%. Eastern Visayas registered the 7th lowest inflation rate among the 18 regions including NIR in June 2025. The average inflation rate from January to June 2025 was registered at 0.9%. The increase of the inflation rate in June 2025 from May 2025 was primarily brought about by the heavily weighted food and non-alcoholic beverages, which registered zero inflation rate. During the month
from an annual price decrease of 0.7% in May 2025. This shared 69.1% to the increase of the overall inflation rate in Eastern Visayas. The faster inflation rate in meat and other parts of slaughtered land animals, such as fresh pork, at 9.4% in June 2025 from 6.6% in May 2025, contributed largely to the uptrend of the food and non-alcoholic beverages. This was followed by fish and other seafood, such as galonggong, which registered 8.0% inflation rate in June 2025, higher than its 6.9% in May 2025. Vegetables, tubers, plantains, cooking bananas, and pulses, such as eggplant, also contributed to the uptrend with a faster inflation rate of 9.2% in June 2025 from 8.4% in May 2025. Transport, which registered slower annual price decrease in June 2025 at 1.6% from 2.8% annual price decrease in May 2025, also contributed to the acceleration of the regional inflation rate. It shared 20.4% to the increase in the overall inflation rate in Eastern Visayas. The major contributors to the slower annual price decrease of transport were the slower annual price decreases registered in the following petroleum products: gasoline, with 6.5% annual price decrease in June 2025 from 11.2% annual price decrease in May 2025, and diesel with 5.6% annual price decrease in June 2025 from 7.7% annual price decrease in May 2025. The faster inflation rate in restaurants and accommodation services also contributed to the uptrend of the regional inflation in June 2025. It shared 3.0% to the increase of the overall inflation rate in Eastern Visayas. It registered 1.1% inflation rate in June 2025 from 0.8% in May 2025. The faster inflation rate in restaurants, cafe, and the like during the month at 1.0% from 0.7% in May 2025 primarily influenced the increase of the inflation rate for restaurants and accommodation services. Istoryahan Panlawas. Magpapadangat ang mga bagong impormasyon nga nakakaapekto han kahimsog hanaton Panlawas. Istoryahan Panlawas. Mga impormasyon ang mga tambal o paglikay han mga magkarinlaing nga mga sakit nga nakakabalaong nga panlawas ang mga tao. Iyo may babatian. Ay Istorya Panlawas. Istorya Panlawas. Masunod na. Maupay nga oras mga kasangkayan. Ako'y Judith Lauderes. Otro nga madangat tayo ang pinakaurhi nga edisyon ha Istorya Panlawas. Pag-istoryahan tayo na ang makamaratay nga rabies virus. This nagpapabilin nga usa nga importante nga problema han Panlawas dinhi ha Pilipinas nga adahay kaunom nga may dati nakahitaas nga kaso hin rabies sa bug-os nga kalibutan. Ako hitringket si Henry Pulda. Tidahan 2023 may dapagitas han ihap han mga namatay darahan rabies. Nakadaha 55 anigin report nga mga kaso nga unfortunately nga tanan hini nga ihap in nagkamatay han nasabi nga tuig. Kadamaan han mga kaso inay tinabo ha mga nag-ieda din 20 nga to 59 nga kadamaan haira in kalalakihan. Ang rabies usa nga makamaratay nga sakit nga virus nga nakakaapekto sa central nervous system and may da rabies in nakaka-eksperyensya mga simptomas sugarin hirana, pagulol ha kalawasan, ngan kaiba nga kasakit hamay kinagtan niya repeat ha kadayunan nagdodulot hin inflammation ha utok nga na spinal cord. Samtang pwede makontrol ang paggrabe han mga simptomas
ang mga tawo nga nagaangkon hini nga virus in panalagsala kakatalwas ngan kun makatalwas man may grabe nga epekto nga neurological system han usa nga tawo. Ang husto nga pag-ataman han samad tika nga kinagtanin hayop amo ansyahan nga pitad ala kontra han rabies. Kinahanglan hugasan hin maupay ang samad gamit ang tubig ngan sabon ngan kun mahimo an may ada iodine solution. Kinahanglan magpa-injection dayon han bakuna han anti-rabies sulod han 24 oras tikang makagat. Ang rabies in pwede gihapon malikayan pinaagihin mga bakuna sugad han post-exposure ngan pre-exposure nga anti-rabies vaccine. Iginrekomendar ang pre-exposure vaccine ha mga tawo nga may ada trabaho nga may ada dako an peligro nga magkamay ada rabies hilabi kun ang trabaho in napahirani ha mga hayop nga nagdadarahan rabies virus sugadhan mga ayam ngan mga misay. Doon naman permihan mga doktor ang paging responsable nga mga pet owner ha pagtimangnuhan era mga alaga nga diri makapangagat ngan sugadan diretsyo nga makapagpabakuna hadton mga nakagat hinhayop. Iyo pala na himbatean ang pinakauri nga impormasyon bahin ng paghirot sa mga sakit. Nagihinaot kami nga kamuin magpabilin ni himsog ang panlawas ngan makabulig nga pagpadukwaghan aton sosyedad. Magpapadayon kami ha paghatag ayuhin mga impormasyon nga may kalabutan ha mahimsog nga panlawas nga punan humalkayan ang mga sakit. Dapat healthy para happy, tika nga Philippine Information Agency Eastern Visayas, kinhitringket Shihan Ripulda. Ngan ako naman ni Judith Lauderes para Istorya Panlawas. Ini aniyo, Agenda Ha-8. Kaugdan na naton nababatian ang tinatawag nga thunderstorms durante hin maraot nga panahon. Pirmi ang sagdon maggirot ngan magandam hin mga posibilidad hin pagbaha ang landslides. Kundi may ada pa mas makusog nga tigda nga paghangin nga labi nga nakakadistroso nga angay laliwat pagbantayan han mga katawhan ini amo ang tinatawag nga microburst. Ang microburst inay tatabo gihapon durante hin may ada thunderstorms nga ginuupdan hinhangin. Ang microburst amo ang kalit nga pagpusdak hinhangin nga mas makusog pa kaysa hinbagyo. Pero kumpara thunderstorms ang microburst intigdala nga diri la nag-iiyak kundi indako ang peligro nga distroso ang gindadara. Ang kakuskon ng microburst inakakahimo makatumba hin kahoy, makapalid din balay, makabaliktad din sasakyan bisan kun ini indiri la nag-iiha. May adaliwat kaibahan ang microburst nga daan gintatawag nga tornado. Anangin ang microburst in straight o diretso nga ginpupusdak nga ni hatuna. Nga ng pag-impact hini hatuna amo ang nagahatag hin peligro. Ang tornado naman in may hangin nga naglilibot kita igbaw nga nigindadara ngadto igbaw ang mga butang nga natataraan hini. Diri na api ha forecast ang pagkahitabo hin microburst dara nga tigdaay la ini. Sanglit ang pahimatngon permi ha aton ang weather bureau stations nga kung may ada anunsyo hin thunderstorms hilabi kung ginuupdan hinhangin. Pirmi ang pagsagda nga magin andam, alerto nga mabinantayon, hanay tatabo ha panahon. Agud makaiwas sa posibleng nga peligro. Tikang nga Weather Bureau ang Philippine Information Agency Eastern Visayas, ini Robin Viñano, ini ang iyo agenda Ha-8. Editorial! Hakada bulan ang Hulyo, gititigamnan naton ang National Disaster Resilience Month o NDRM kumo paghinumdom han ka importante han kaandam pagurobligay nan kamabakot hatubangan han mga peligro. Hanasol sukat at Pilipinas nga agsub maigo hin magkusog nga mga bagyo, linog, baha nga iba pa nga mga kalamidad. Diri sadang ang pagiging alerto la kinahanglan ang madip-on nga sistema padayon nga ibaro nga aktibo nga partisipasyon han mga mulupyo. Ang tema, kumikilos para sa kahandaan, kaligtasan at katatagan in panawagan hakada individual, pamilya, komunidad ngan mga institusyon nga bagit aktibo ngan temprano hapagbaton haayat hakalibungan labi na ang mga peligro ngan distroso. Diri laigo ang sakto nga ibaro kundi kinahanglan
ang konkreto nga paggios agud magpabilin ang katalwasan nga tanan ngan masiguro ang kamabakod han komunidad hatubangan han mga kadelikaduhan. Ano ang may mubulig han publiko ha oras han rimalaso? Una, paghinanua ang mga peligro ha iyo lugar, hibaruan ang unang mga pitad para han kaaldam. Panghinano kung ano ang klasehin peligro ang posible makaigo ha iyo lugar, linog ba, baha, landslide o sunog. Pag-andam in emergency go bag, siguradua nga may ada bag-o o kung bag nga may sulod nga mga importante nga mga gamit sugad han mairinong nga tubig, pagkaon, flashlight, baterya, medisina, ngan mga dokumento. Bumulig ha mga disaster drills, ayaw igbaliwaray ang mga pagharig na ginihimo han mga barangay ngan eskwelahan. Ini importante para maaram ang kada tagsa kung ano anihimoon ha oras han kalamidad. Magdumara hin risk reduction hatag sa tagsa niyo mga panimalay. Ay doon ang mga gamit, panghinanoon ang kuryente ngan gas, ngan siguradua nga mas madikon ang estruktura han niyo mga balay. Ang simple nga pangandaman in makakabulig pagtalwas hin kinabuhi. Usa pa, pamati hatama nga impormasyon, likay ang diri sakto nga mga balita ilabi na ha social media. Himua nga batasan ang pagkuha hil impormasyon tikang ha opisyal nga mga ahensya sugad hat Pag-asa, PBOX, NDRRMC o kon RDRRMC. Samtang nagiging grabe ang epektohan climate change ngan padayon ang tarhog han mga kalamidad, ang pagigid disaster resilient indiri bagay nga ginpipilian kundi usa nga panginahanglan. Ang pangandaman niya na ang hinungdan hang katalwasan ha orhe nga mga adlaw. Ang pag-obligay ha gobyerno ngan han kada Pilipino in magresulta hit talwas, madikon ngan mainuswagon nga komunidad. Para hal editorial, ako Herreal Arinto, inianiyo Agenda Ha-8. Iyo palahin batian ang pinakaorhing impormasyon ngan solusyon. Sugad man mga programa han gobyerno nga nakakabenepisyo han mulupyo. Damang salamat sa iyo pag-upod hamon hini nga edisyon. Kami magpapabilin nga ada sentro han mga balita nga naksyon parang katawhanan rehiyon. Hasta sunod nga higayon. Ini ang iyo Agenda Ha-8. Agenda Ha-8. Salamat haniyo pakigurusa ha Agenda Ha-8, ang programa nga nakatutok ha mga balita, impormasyon, ngan solusyon kasubong ang gobyerno para hakoswagan han panginabuhi han mga mulupyo ug dog kasunod gayon Eastern Visayas. Habahong Pilipinas! Ang iyo Agenda